Mga igsoon ko din ni Kristo pasaylua, koreksyon sa akong ginaingon ganiha. Ikalima padiay karon nga adlaw sa nobena. Nagdali gyud ka para mahuman, Father, no? Tinuod mga igsoon, dili nang pagdali, pero naa ng sense of excitement, unsay mahitabo sa atong kapistahan. Di ay sa mga taga Suna 5 nga karon naa sila ang sponsors, unya human sa atong live streaming nga misa, anaa ang pagbisita sa imahe diha sa inyong mga luna, diha sa inyong mga JKK. Inautunta nga i-welcome ninyo ang presensya ni San Jose, ang espiritu sa atong patron nga nagdala gayud unta og kadasig nato karong panahona. Gahapon mga igsuon, dito ko sa Suna 4 ug salamat sa mga suna nga naagian na sa inyong pagkamaabi-abihon, sa inyong pagsalmot, sa inyo gayod nga pagpadayag sa inyong pagtuo. Dili malikayan mga igsuon nga matandog gayod ikaw sa kanindot sa mga reception ug pagdawat sa atong mga kaigsunan diha sa GKK, sa atong imahe nga misuroy ngadto kanila. Daw makita nako mismo sa ilang mga mata ang tim-us nga pagtuo o tim-us nga pangaliya ngadto sa atong patron. Tinuod diha, no? Dili sayon nga maglibot-libot sa JKK, labi nag ikaw ang driver, no? Nga musuot-suot sa mga gagmayng mga kadalanan apan ang makahatag kanunay og inspiration mga igsuon nga niya kining mga tao uhaw gayud sa ilang pagpadayag sa pagtuo tungod niining dili sila kasimba karon o atong kapistahan o maabot na ang atong kapistahan ni Senior San Jose. I was expecting, sisters and brothers, sa ako nang ginaingon ganiya sa introduction nga video alang sa atong kapistahan, let us pray that Saint Joseph will really help us, that in his fiesta day, we be able to come together to celebrate the Mass. Gahapon, nahugnok ko sa maong pagbati tungod kay gideklarar nga ECQ lang gihapon ta hangtod sa Mayo 15. Gool, no? Mingon bata karon nga, matay. Wa naman siguro, mas kusgan man siguro ang COVID kaysa power of intercession ni Saint Joseph. Mas kuyaw man siguro ang COVID kaysa power of the compassion and mercy of God. Makahugno, mga igsuon. Maka-discourage, usahay. Nga diha sa atong kinabuhi, malaumon, mapanganduyon kita, nga naglantaw, that the Lord will come to help us. The Lord will come to save us. The Lord will try to heal us as one nation, as one world, as one people believing in Him. Yet, ang atong nadawat, extension sa ECQ. Pagka. Subok. Daw, mga igsuon, mabati na ko mismo sa akong kaugalingon, nga ako nagapadong sa Emmaus sa akong kinabuhi ug sa akong Kristohanong pagtuo. Huy-huy ang abaga, discourage, nawad-an og paglaom tungod lagi nining hitabo karon. Nagbaktas padung sa Emmaus uban sa mga parokyano sa St. Joseph Parish ug nag-istoryahay. Dili ba ingon mang Ginoo nga muluwason kita? Dili ba ang Ginoo maingon nga maminaw siya sa mga hilak sa kabus? Dili ba ang Ginoo nag-ayo man sa mga masakiton, nag-ayo man sa mga himalatyon? Anong wa man taniya paminawa? Dili baka kita mga igsuon nagkamali? Padulong kita sa Emmaus.
Ang ebanghelyo karon mga igsoon, dili mahitungod kang Cleopas lamang og sa iyang kauban. Ang ebanghelyo mahitungod kini kanako og kanimo og kanatong tanan. Kay nga naman, we always describe our life as Christians that we are pilgrims, sojourners, mga lumalabay, nagapanaw nining kinabuhia, nagalakaw, wala ta nagaungot. Ug diha sa atong pilgrimage of life, asa man kapadulong, kanunay natong gihandom nga kita padulong sa kinabuhing dayon. Kana bagino, biyahing langit ito, pari ko. No? Dili biyahing impyerno. Dili pod biyahe sa kalibutan lang, from womb to tomb. No. We are people of resurrection. We are people who always believe in this light of Christ, who always long that one day in our lives, we will not end in our tombs, but rather be with God in everlasting life. That is people of resurrection. Pero wa nagpasabot mga kaigsunan nga dili kita maapektuhan sa mga hitabo sa kalibutan. Wala nagpasabot nga tungod kita nagatuo sa Kristo nga nabanhaw, wala na kitay discouragement, wala na kitay kaguol, wala na kitay sense all sometimes of hopelessness. Na ma-experience nato ang Emmaus. Ang Emmaus daw mga kaigsunan, usa ka lugar nga gi-describe nila nga it's a place of escapism. Eskapo didto sa Emmaus. Mangitag lain nga maka-inspire kanako. Kaya nga naman, ang Jerusalem is a place of mission. Nga maunta to'y naka-inspire si Kristo. Pero kay na-discourage sa pagtuo, na wadan og paglaom, muiskapo ngadto sa Emmaus og mangita og lain nga mga maka-uplift sa kinabuhi. Nan daghan kayo ang pwede natong himuong iskapo karon taliwala sa ECQ. Gikapoy na tas ECQ ang uban no mag-execute na lang. Mag-execute og unsa may laing mga kabuang nga usahay makahatag og gamay nga lingaw diha kanato. No? Ang uban nindot nga malaumon gihapon pero uban sa daghang lingo-lingo. No? Sige na lang saon ta man ni umananom na lang taggulay. Saon ta man ni wa naman tay trabaho. May na lang mananom tag kamuti, plant kamuti. Ing anak na lang. Daghay mga kabuang ug daghay mga iskapo sa atong kaugalingon hinaut unta no. Mo-address lang ko gamay sa mga kaigsunan atong giatiman sa Sober Life. Sober Life atubang mga former nga mga drug addicts nga atong gi-journey no. Palihog lang mga kasober no. No. Dili ta mo iskapo mo backslide ngadto sa karaan. Padayon gihapon ta taliwala nining mga kalisdanan. Ngano man magpadayon pamanta. Una mga kaigsunan, tinuod taliwala nining atong discouragement ug hopelessness usahay. Tanawa usay nahitabo sa Emmaus. Si Jesus niuban kanila. God will not abandon us. For sure. That is the message of the gospel today. Bisan pa sa atong lawlessness, sa atong pagbati, bisan pa sa atong hopelessness, bisan pa sa atong discouragement, Jesus is with us. Wa lang nato na ilhan, wa lang nato nakita, wa lang nato na recognize. Pero tataw mga igsuon nga naa siya. This light will always be with us in the midst of darkness. Even if darkness is so thick that we cannot see the light,
the assurance of Jesus today in this third Easter celebration, third Sunday of Easter, I am with you always until the end of time. Bisan pag ma-discourage ka, bisan pag mawadaan ka pagtusa ko, bisan pag awayon ko nimo, bisan pa og mingong ka mo declare ka, di na ko mutuon nimo. He will be with you. He will be with me. He will be with us. Nan mga igsoon, patiently, kanindot, yung mismo si Kristo, no? Hinay-hinay nga nag-abli sa ilang mga mata. Nag-explain sa tanan. May tabog yun kining COVID. Ano man, siguro, lakay mga explanation. Usahin mo, santop sa tungon ano man ning na may COVID? Siguro, nung ipahinumduman ta sa Ginoo, nga kinahanglan mo take care ta sa atong kinayahan. Siguro, kinigpahinumduman ta sa Ginoo nga muhatag pog tag time sa atong mga pamilya. Siguro, nagpahinumdum ang Ginoo nga these material things that we are working for, money, power, and fame, are not really absolute. That what we see, which is absolute, is the gift of life of the Lord. Hinay-hinay, nabuka ang atong mga mata, taliwala nini mga igsuon. The painful reality of seeing the truth of what God is teaching us today. With that, unta makita na. Daghang kay nagaingon, Father, kanusa pa man mahuman ng COVID, giuhaw na ko o gigutom na ko sa Eucharistia. Nindot man ang live stream, Father, pero spiritual communion na may amo, gigutom na ko. Tinuod. But remember, thank God for the opportunity. Thank God kay naapatay live stream. Ug mawa ning internet ron, mugahi ra ko ana, wa na. Pero let us be people of resurrection. Meaning, people who see things of a light rather than of gloom. People see things positively rather than just living in the negative aspect. People who always be hopeful in an hopeless situation. What a beautiful gift of Easter. Pero lagi, hinay-hinay nato ning bation mga igsuon, kay nga ata karon sa panaw, padulong sa Emmaus. Nga unta, bisan og ingon nato nga ang Eucharistia o ang atong mahimo is spiritual communion lamang with the Lord. Dili physical, dili actual ang ato unta nga bation. Sama sa mga apostoles. Gisindihan ang mga pabilong nga naawp nato nga pagtuo ug kadasig aron magapadayon. Muundang batasan nobina mga igsuon kay gi-ECQ na puntahang ton May 15 nga clarix kayo nga ang atong misa sa Mayo 1 mura gyud og live stream lang gihapon. Muundang bata o mupadayon ta. Kay ngano man tinuod mga igsuon, di man siguro instantly tubagon sa Ginoo ang atong mga pangamuyo, apan naa siya'y pagtudlo kanimo kanako, nga unta atong aninawon diha sa atong pagpamalandong padulong sa Emmaus. Aron unta kita mahibalik sa Jerusalem sa atong pagtuo. Din ipadayon nato ang misyon diha taliwala sa mga hagit sa panahon. Third Sunday of Advent, the journey to Emmaus. Your journey, my journey of faith. Believing always that the Lord is with us. The Lord is with you and also in me. He journeys with us in our suffering today. Let us cling to that hope that He has that light in us. And let us ask Him nga i-ignite ang atong pagtuo taliwala sa atong mga kalisod o kakapoy karon. Si San Jose, atong padayunon ang atong pangaliya kaniya.
kay naagian niya kini. Nga unta, kita makabaton usab sa iyang kadasig, taliwala sa mga kalisod, kay iyang naagian. Ug unta siya, mohatag ka nato, ug inspirasyon sa makausapa. Sama nga siya, usa ka amahan, nagaingon siya kanatong tanan, mga anak, dudong ug inday, iyaw kagol. Naaman ka sa Emmaus. Pero kining tanan, all will pass and you will see the light of my Son, Jesus Christ. Amen.